Gusto ninyo muhamis ang inyong dagway, skin light ang gamito ninyo mga bay. Sa resulta, dili gyud mo magmahay. Bugas, talomtom, mawala gyud. Ug naong ninyo grabe kahapsay. Apan duna lang ko'y tambag ninyo gamay. Siguraduha nga ang pitaka dunay sapi kanunay. Kay medyo mahal-mahal gyud ang presyo ani mga inday. Ug siguraduha nga sa bugnaw lang mo kanunay naka-standby. Kung kamo musugod na niini og palit, ayaw gyud ninyo undangi og gamit. Ug ang pinaka-importante, ayaw gyud mo painit kay inyong nawong mahimo unyang kwaknit. Skin light.